Samaran ang usa ka gidudahang sakop sa teroristang Abu Sayyaf Group human kini nakigpinusilay sa hiniusang operatiba sa kapulisan o militar sa Setyo Kalang, Barangay Amaloy ug Kayapukan sa probinsya sa Basilan ni adtong milabayng semana. Giila ang suspect nga si Nuruddin Mudalam alias Commander No. Matod sa report sa 18th Infantry Battalion sa Philippine Army, miadto ang mga operating unit sa gihisgutang Barangay Amaloy sa lungsod sa Kayapukan aron motunol sa warrant of arrest batok kang Mudalam. Apan imbis nga mo surrender, gipusil ni Mudalam ang mga nagpadulong nga tropa. Hinungdan nga napugos kini sa pagbalos o nagkapinusilay. Dayon nga gidala sa pinakaduol nga tambalanan si Mudalam apan ni adtong Biyernes. Gibalhin kini ngadto sa usa ka tambalanan sa Zamboanga City alang sa operasyon. Samtang nakuha sa balay ni Mudalam ang usa ka unit sa caliber 5.56 Colt M16 rifle nga dunay usa ka taas nga magazine nga dunay sulod nga 20 ka bala, usa ka bandolier nga color green, duha ka tag-as nga mga magazine nga loaded og 60 ka mga buhing bala. Dugang pa sa militar si Mudalam, usa sa mga sakop ni Furoji Indama ug karon nagsilbing leader sa nahabiling Abu Sayyaf Group sa Basilan. Grace Alpunaba, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe.